Kinadaghan ang dengue ug malaria cases natala sa Palawan. DOH magpahigayon og disinfection and misting operation sa tibok rehiyon sa Mimaropa. Si Daryl Anunciado sa detalye. Ang Department of Health sa Mimaropa Region magpahigayon og disinfection and misting operations batok sa mga lamok nga mo'y nagdala sa sakit nga dengue sa rehiyon. Kini human nasayran sa DOH nga nitala ang isla sa Palawan ug kinadaghan ng kaso sa dengue ug malaria sa tibuok rehiyon. Base sa datos sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit, nga ang Palawan dunay kinadaghanang pasyente sa rehiyon. 1,146 ang dunay dengue, samtang 342 ka mga tawo ang dunay malaria gikan Enero 1 hangtod Oktubre 18 ning tuiga. Si DOH Mimaropa Director Eduardo Hanairo nibutyag nga magpahigayon ang ilang buhatan og region-wide disinfection and misting operations aron pagsiguro nga dili na motakod ang maong mga sakit sa kasikbit nga mga probinsya. Sigon ni Hanairo nga ilan na sab gihangyo ang mga kadagkuan sa mga pantalan o mga tag-iya sa mga sakyanang pandagat nga magpahigayon og regular cleanup sulod sa mga barko, lakip na ang mga terminals, pansayan ug basurahan. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.